tindahan guys. Chorings vlog. Nay mo bayad. Namalit na mo guys. Welcome to my vlog featuring namalit ng Come on. Yeah. Ali dong ah. Nato mo anak. Te, kay Timtem. Aturod. ang kinabuhi sa pobre. Alinda kao. Kani luto na ni Bero. Madto ka dito ilalini ma. Kulang pa jud. Magtak-an para. Pamalit na mo sa among tinda. Karon mahurot ang among saging. Dara day akong partner. Hoy, akong bilbil. Sige lang, good. Kung manay nagdalag ka gwapa. Uy, katambo. Sa katamamaya. Kani uluto na ni oh. Dala oh, dala ni. Katilini. Kananay mani, si nanay ra may mo dala. Mau na among tig-deliver. Tina, hello guys. I'm Hoy, hey guys Franz. daw. Ang sulod yan. Pilay mo de. Hotdog de. May tail de ay. Sayang apa? Among tindahan guys. Chorings vlog. Nay mo bayad. Ang customer si Temtem the Great. Pila man to yaha? Pila? Barbecue mo din ha guys. Ang malita. Dracula. Dagdo kayo. Nakoy butang kan. Boko, nakamis kaayo.
Ay, truck. Magpadaplin sa ako. Ha? Barbecue dari dahil tanawa dari. Ano ang mga barbecue na kani among di putos og silupin kay masing maabugan na napas ilalom. Ano ang ika-100 at Among sauce halang og dili. Namig buko. Then I track mo agi. Then kini si Barlay og si Lenny. Uy! Suryo. Wa may istorya ko dagang customer karon dagang nang mali. Si Birla Lulay. Ayaw! Mapalit na. Yeah. Kaya ito tubig dito ba? Ano ka? Si Roro Potts. Uy, naitrap! Ginuot ko.